Human sa diskurso ni Hesus mahitungod sa iyang mahimayaong ikaduha nga pag-anhi, si Lucas nagtala og tulo ka sambingay nga naghisgot mahitungod sa pagkaandam alang sa iyang pag-anhi. Tungod kay wala kita mahibalo sa takna. Ang ikaduha nga sambingay nga gitawag nga sambingay sa napulo ka mga ulay, naghisgot mahitungod sa usa ka hilabihan nga paglangan sa pamanunon. Sa unang siglo ug bisan karon sa pipila ka mga baryo sa Palestine, ang mga bridesmaids human sa usa ka adlaw sa mga kalinawan mobiya sa pangasawunon sa gabii ug manghula nga nagdala og mga sulo aron sa pagsugat sa pamanunon. Ilang dan-on siya ngadto sa pangasawunon ug unya ang malipayong prosesyon mukuyog sa pangasawunon ngadto sa balay sa pamanunon. Kumon alang sa pamanunon nga malangan ug busa ang mga sulugoon, kinahanglan andam nga adunay dugang nga lana alang sa ilang mga sulo. Niini nga sambingay samtang ang pamanhunon nalangan kaysa sa gihuna-huna nga pag-abot, ang tanang napulo ka mga ulay na natulog kunya sa tungang gabii ang singgit madungog. Ania na ang pamanhunon, pangadto kamo sa pagsugat kaniya. Adunay usa pa ka okasyon sa Mateo diin ang pulong nga pamanhunon gigamit. Sa duha ka mga beses kini nagtumong kang Hesus. Sa diha nga moabot ang pamanhunon, katunga lamang kanila ang andam sama sa kahimtang sa mga lalaki sa kaumahan o sa mga babayi sa galingan. Ang buang-buang nga mga sulugoon nga kulang sa lana aron sa pagtan-ag sa dalan alang sa pamanhunon, manggula aron sa pagpalit og pipila apan ulahin na ang tanan. Ang panahon sa pagpangandam natapos na ug sila napakya sa posisyon ug sa mga kalingawan. Ang sambingay natapos uban sa pag-awhag ni Hesus. Busa pagtukaw kamo kay wala ninyo hibaloi ang adlaw o ang takna. Kini ang panahon alang sa makanunayon, malipayon nga espirituhanon nga pagpangandam o pagpantay. Mulahan ang mga gipangdapit ngadto sa panihapon sa kasal sa Kordero. Dili kita maluya sa pagulat sa iyang pag-abot. Batuni ang kasiguruhan sa pagkatinuod sa iyang pag-anhi.